Daghan man nag-ingon nga, di lagi December. Daghang pastor nagwali nga, dili ko na December. Pero ako sila ikatukan ng sagyo. Handa na ba mo? Kining birthday ni Jesus, 5 years na ako nga research. Study. 5 years. Kung ako i-lecture ni mga kagsunan, 1 hour. Pero kaya, i-share lang na ako 15 minutes. Okay na nyo ha? Sabot na ako, ito anak ko ninyo karon ang iyahang birthday, bulan o pizza. Muna ko, i-research o i-studyhan ako 5 katuig. I-lecture na ako 1 hour, pero ako lang i-share karon o 15 minutes. Meaning to say, pangayaw na ko nyo ang full attention, alam di mo malibog. Ayaw sa inay mo tapad nga, ayaw ko disturb buha kay 15 minutes sa ning birthday ni Jesus. Okay. Are you ready? Okay. So ako ipamit ka ninyo ron ang kasaysayan ng mga tawanan. Number 1, si Zacarias, mauni siya ang pari na linya ni Abias. Iya habang kagikan Abias, linya siya. Sa karaang panahon man si Abias, ni Zacarias sa bagong tugol. Number 2, kini si Elizabeth, mauni asawa ni Zacarias. Ang pari sa una, doon ay asawa. Hindi na mauna ang pari karon kaya buwan mo ay asawa. Ya, kini si Elizabeth o si Zacarias, mauni siya ang ginikanan ni Juan Bautista. Kuha na. Number 3, kini si Elizabeth o si Maria mag-agaw. Igagaw sila. Number 4, kini si Jesus o si Juan Bautista mag-agaw tagutlo. Tagurha rin, tagurha. Tagurha o tagutlo. Nagis niyo? Kini si Jesus o si Juan Bautista mag-agaw tagutlo dahil magulang si Juan o unong kabulan. Sa ganito, magulang si Juan o unong kabulan. Ayan na tao si Jesus, unong kabulan na si Juan Bautista. So let us discover today Jesus Christ's birthday. Dili sa ngalan sa alawa, day, pizza. Okay? So, ako ning pambig ninyo ay dili haka-haka, dili bana-bana, kundi biblikal. Isun mo na magtudlo ta mga kaigsunan o kananaang haka-haka lang. Sumala din. Usbo na ko 5 years na kong itunan mga kaigsunan. 5 years din kasi. So, sumala sa kasulatan ng akong isulti ninyo. Magsugod ta sa Lucas 1:5. Sundi kong pagkayo aron katong ingon ako ganihan mo ni ebidensya sa mga adlaw ni Herodes hari sa Judea malusa ka sa sacerdote kaginganlan sa Zacarias sa laray ni Abias ug siya may asawa gikan sa mga anak na babae ni Aaron ug ang iyang ngalan ni Elizabeth. So ipamatud-an nako ang akong isulti ninyo. Balikan nato ang daang tugon. Sa 1 Kronikas 24:10, ang ikapito nga kangkos, ang ikawalo nga kang Abias. Unsa man na siya? Kini mao ang pagsunod-sunod kanila, sumala silang katungdanan sa pagsunod sa balay sa Ginoo, sumala sa tulumanon nga gihatag kanila sa ilang amahan nga si Aaron. Ingon nga ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, nagsugo kanila. So, dunay sunod-sunod, sinimalang sunod-sunod nga pag-alagad sa templo sa panahon nila ug nagmatinud-anon sila pag-ayo. Kunya kini si Abias mao ang ikawalo nga grupo nga moalagad sa templo. Ipakapila gani? Ikawalo. So kini si Zacarias masinulundong pare nga linya ni Abias nga nag-alagad sa templo sa ikawalo nga grupo. Ikapila gani? Ikawalo nga grupo. Kunya kani si Zacarias mo na ni siya nabtan panahon sa New Testament. Kani si Abias panahon sa Old Testament. Pero linya ni si Zacarias ni Abias. So ang tulumanon ni Abias mao ang panunod ni Zacarias. Sumala sa 1 Kronikas 24:10, ikawalo si Abias. Unya sa Lucas 1:8 basahon.
Apa nahitabo nga samtang nagatuman siya sa iyang pagkasaserdote sa tubangan sa Dios, ingon nga gipasunod sa iyang laray. So si Zacarias din ang kaisunod, gasunod sa obligasyon siyang amahan. Ginikanan nga si Abias. Siya bakit mamatay man ang tao. So si Zacarias ang sumusunod sa iyang turno nga ikawalo. So take note, ang magkagrupo sa mga pari nga magalagad sa templo matag simana sumala sa Exodo 12:5. Ang kada grupo magalagad sa templo tagsa ka simana kada grupo. O magsugod ang pagalagad sa pizza 14 sa unang bulan sumala sa Exodo 12:18. So nakuha na natin pizza. Ang pagsugod sa pagalagad pizza 14 sa unang bulan. Karon ang pangutana, unsa man day ang unang bulan sa ilang panahon? Sa Hebreo kalendar, ang ngalan sa unang bulan, Abib. Gayon, nisan na po siya karon. Gikan sa Abib, ang pinaka-original yun sa unang bulan sa tuig. Ang ngalan yun, Abib, din nag-nisan siya. Pero ari kumusugod sa Abib, kay mga gini siya ang ngalan sa unang bulan. So, sumala sa atong pagtuon, Abib ang katumbas nga bulan sa atong kalendaryo karon, tunga-tunga sa Marso, ngadto sa tunga-tunga sa Abril. Kaya ang Abib mga kaisunod ug ang atong kalendaryo nagambihas. Oh, ma-discover niyo na kasi ko tinuod ko kamo na mutanaw sa Google. Usa ka dito, Abib mao ang pinakaunang bulan sa tuig sa Hebrew kalendar. Dayon katumbas, kana ba katumbas? Hebrew kalendar, Julian, modern kalendar. So ang katumbas sa Abib mga kaigsunan, tunga-tunga sa Marso, hangtod sa tunga-tunga sa Abril. Mao na si Abib sa atong kalendar. Okay. Dayon ang katubang kay nagsugod og alagad ang mga pari sa una, Abib 14. Abib 14. So ang katubang sa Abib 14 sumala sa Exodus 12:18 ingon nga mao'y pagsugod sa mga pari sa pagalagad sa templo Marso 15 plus 14. So ang sumada makaigsunan sa Abib 14 ang iyang katubang is March 29. Kay March 15 mo ay Abib 1 plus 14 di March 29. Marunong ba kayong magbilang dyan? Hey! March 29. Take note, ang Hebrew calendar 30 days lang. Walay 31, walay 28 o 29. So 30 days lang ang Hebrew calendar. So, pag marunong kayo magbilang, simulan na natin mga kapatid. Introduction lang eh, sa mensahe karon. Atong ihapon. Sumala sa Uno Chronicles 2014 to 19. Unang simana nag-alagad ang grupo ni Jared. So sa kasimana, March 29, muindig siya April 6. Dahil ikaduhang simana, grupo na usab ni Jadi, nagsugod sa April 6, muindig po siya April 13. Sa week 3, grupo ni Harim, April 13, muindig po siya April 20. Sa week 4, grupo ni Siorim, nagsugod siya April 20, no hindi po siya April 27. So padayon ta sa paghihap. Ini sumala sa unang Chronicles 24, Jesus 19. Padayon sa paghihap, week 5, grupo ni Milkia, nagsugod siya sa April 27, no hindi siya Mayo 4. Week 6, grupo ni Maiman, Mayo 4, no hindi siya Mayo 11. Week 7, sa Diyos nga nagalakaw sa tanang makasubo sa unang panahon magigsunan dili pwede nang pareha sa tubakasan ron nga magsabot tag alas 10 muani tag alas 10 dili na sa unang panahon. Share ko sila sa unang panahon. Pag-usa ka simana pag-usa kadlaw sa kadlaw na. So sila masinulundon sa tulumanon makinudanon. Sa 13 apan ang manunundang nagaingon kaniya, ayaw kahadlok sa karyas, kaya ang imong patampo kay patalihugan. Ug ang imong asawa nga si Elizabeth, mag-aanak ug usa ka batang lalaki, ug pagkatawag mo na yang ngalan Juan. Sa Mayo 25 dito ipadaya sa Anghel Gabriel nga magmagdos si Elizabeth.
Klaro kayo mga igsunan, tungod kay si Abias mao ay gisunod ni Zacarias sa turnong grupo ting alagad sa templo nga ikawalo. So, atong gikwenta katubang sa atong kalendaryo is Mayo 25. So karon Mayo 25. I-plus lang nato ang 6 months, pila? Okay. Oh, November 25. Oh, Mayo 25 plus 6 months, November 25, tama? Tando ko mo naman. Nagbuntis si Maria sa Mayo 25. Asa November 25. So kung nagbuntis si Maria sa November 25, sumala sa Lucas 1:26. Karon sa ikaw-nom na kabulan gisugo sa Dios ang manununda nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan Nazaret. Kung ania karon ikaw magapanampon o magaanak sa kalalaki o pagkatawgon ang iyang ngalan Jesus. Sa unom na kabulan ang tiyan ni Elizabeth gisugo na usab si Anghel Gabriel pag-adto kang Maria naginan si Maria. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ayaw ka adto, magmabdus ka ug nganlan mo Jesus. Sa unom na kabulan ang tiyan ni Elizabeth. Kay magulang man si Juan o unong kabulan ni Jesus. Atong kwintahon. November 25 plus 9 months. Therefore, Jesus was born on August 25. Ano mo sige man pag-celebrate o December 25. Okay. So, tungkol din yung mga igsunan, sa akong pagpamalandong karong si Manaka. Nakakreate ko kanta. So, akong pakita ninyong kanta mga igsunan nga akong mensahe karon. Christmas celebration isn't about December 25, but the descent and ascension of Jesus, conquering death and the resurrection. It's about the greatest gift, pure delight. It's not about gifts, but the giver true, the light of the world, shining bright for you. Not about lights, but the light that leads, guiding us through darkness, planting hope seeds. Not a Christmas tree, but the cross's message stands. Salvation story, love's greatest plans. Not about tradition, but the Savior's heart, bringing peace to all, a brand new start. Not Santa Claus, but Jesus the way, the truth,